Karon timing kayo kay ni may pag-undan sa uwan nya gisung ko diri si nila sa akwang silingan nga di nagpangutang nako si Madam Jasmine ug si Rapido ang batang gamhanan mao ni higayon na nga mungadto na sa ko sa ilaha kay mauna man giron ang adlaw sa mga kalag ni kalag-kalag maron dili na to siya basuko adto ko sa ilaha kay mangayo ko gamay nga pagkaon kay wa gi ko nahimo di sa mua sa ato pa nagluto to sila ron kay kwartahan man sila klase-klase ron nga handa para sa mga kag unya ang ayan masak ko kay murag si kong kag og naong mangayo ko ni Madam Jasmine og gamay pagkaon kung mahimo madaghan daghanon to araman to ila sa unahan ako nga tuon total bahala gipusil ko atong aging mga adlaw kay ako am sang sa wa kumayad kong utang o karon di na to ko kay kalag-kalag man nindot ya kay gutom sa kayo mao ning managayaw na nga mabusog na sad ang kag nga buhi adto ko silang madam laan buteres balay oy may mang ibalik og abroad noon may mangud kung balik og abroad kay ay daghang Amerikano dito na atoy Amerikano diri pero gagmayng tao man katong nagtulis nako nga abi na kong tulison yung apil akong bugan wag na sa dapila hinoon bumbuang sa tawhana nagkaputot lang hagi bakit sa kita yan kuan kamot igikan di siya libang ma oh nya nati handa ron nagluto na ka dito ay sus nanay daghan unsa man Tana bang juga unsa pa madagi ko ana to nga buwad ginamos amahong tinabalog tubos uyap ala ko na to handa unsa ande ay mora may dadrasa budget nilutan handa ama kay ug mga uli to mga espiritu sarog di makuan ang tinae ano yan ay ako na niluto ato ako yung bahala atong luto di ba mga kuan man to mga buwad man to mga ginamos unsa pa to ulag daw na dito ka ako tong prituhan tong buwad dito Muna magmingaw ilang Madam Jasmine sus patay basta mga palibot mingaw sakto na gutom na ba kayo ko mingaw pero humot kayong adobo unsa karon yang adobo nga sa baho pa lang gani daan makagkana na sa tiyan ug huna-huna wag tangan aking kagutom may unta og kaloyan ko ron iya lang kung tagaan na yang giluto ron basta makakaon ako okay na kayo lamian siguro ikaon muta paminaw ko murag sinigang ang gamit niyang lamas sinigam ang batang sa balok nga karaan na pinakadabis timplada sa mga karaan lahos pa ko gamay naam si Coral naniguro si gini si Madam Jasmine nga di Coral og babway ang iyang isig para di makayanog sud ang tao kay masabot ang babway ra ni sus ang babway masabot ang tao ani babway ra titanos kitaya pero dili ni sa kuang kitsura kana kay gitaya ini kisabod sinaw kini may matitanos ya yaps mutag ito magmingaw kayo timing ng pagkaari-ara ayo mura mo ang katurong nanulis na ako maugilutigi ka ayo basig iyok ng tuliso madayo na iyok iyang tuliso kung bukan ako abihan ita niya paita sige na lagbalik ang sudan buwad ginamos inahong og tinabal kapuya ani oy sarog takigihon ani ita gani ma'am ayo gaya pamle gutom na kayo uy ay hala
Ikaw na itong nanulis ako, no? Oo, ako bitito. Imo sa tulison? Dili, ay, imo nga na yung balay di ay. Oo, ako ang yung balay. Abi na kung naaka kay tulison sa ni mo umugan pa. Nga! Hindi tulison mo yung dami mo bukan. Mahok na ginamos. Mao gani aron matilawan ni mo akong kuparat. Nga! Ay, pagsyon, ang akong gusto, humba o litson. Kaya ang imong anak, maunay pinakakwartahan rin sa mua. Nagluto mo diha o para sa kalag maron. Mga lako ko na kay. Pwede lang ko tumawa kay handa sa mua. Na gani may guluto diri amahong og tinabal og kanang buwan. Nga! Ako na lang lagi. Uy, Sus, ginulo tao sa timaan sa timos. Maulit kagbigay na lawas mo. Pwede ngingigan mo. sa ay nalapag-pili ko. Kung mauna, balik sa daan sa gawas, ay titilawan kay lami ng lawatan mo na yung ako naging lang na Kwarta ra gid ay mo hari ay. ang akong gusto ron, kaon, nang sa may giluto diya si mong anak. Wala lagi may giluto. Ginamos. Giingnan kag ako na lang. Ako ang sa tulisa ba. Pagpuyo, sure, diha, di migaw, yeah. Ma, Sure, saan mo katabi dira ma? Ay kanang kuan be kanang irogod nga. Kanang gigutom niya. Nanguwag ko yun. Yeah. Sa ina, sa ni mo giro, kagwapo ron ni mo. Pasok na tabi, Tulisa sa lagi ko. lagi ko. Ay lagi isang Katabi ni mama. Parang kaila ko sa tingog aron. Ma, kisa mo mong katabi dira ma? Iro day ha? Na, mura magkato ng si tugsok na nangutang na ako niya gisong na mo dito sa ilang balay. Gisong na mo sa usan ako kamanghod. Murag, muna iro? Muna iro ang tugsok man na. Ha, ni anhi na pagkaon sa na kay tuyo at niya ka. Nawa ka. Sus, ay nalang pangambisyon ako dambog. Magaling na. Pero inoon, kung daghan kag kwarta, pwede ra. Ikin imuhang buganan, imuhang ginamos, pwede ra na hugasan. piling gwapo sa kay. O siyempre naman. Sa ako mo pili kang gwapo din nakita. Ang gwapo yun lang. Oh. Uy, madam na. Bayad na kasi mong utang? Kanang, wala pa mo kay kwarta ron dam niya. Gusto ko dam ba nga kanang kalag-kalag mo ron dam. Gabuhan ito gusto mo. Magkuan ko dam kanang mangayo utak ko ni gamay nga. Tadi mong giluto humot man kay damba, adobo, humba, o unsa pa nang uban di nakalitson mo. Grabe ha, ka mangayo, good. Kinsa di ka, wa pa magi ka ni utang. Wa pa magi ka ni bayad sa mong utang gani. Mao na. Koy kwarta. Inigbalik ni mama nimo sa gawas, amo nang bayaran. Ay manulis Ang ako amo siya ni- nako. Pabuta sa. Kibalo ka si handa mo karon? Unsa man di ay? Ginamos, buwad, mahal. Unsa dito usama? Oh, tinabal oy. O tinabal. Kag na magkuan-kuan ka, wa pa magi ka ni bayad sa mong utang gani. Mao pa di ay. Tungod nimo napurdoy mi kay wala pa ka ni bayad sa mong utang o darao unsa toy magipangayo o darao Aduh. darao kana o